Hapit malampor na sa usa ka truck ang kargado og sidakong bugas ang checkpoint sa kapulisan sa General Santos City. Humanawad-an og preno ang panghitabo nakuhaan sa CCTV. Ang dugang detalye. Sa CCTV footage sa checkpoint sa Regional Mobile Force Battalion sa Police Regional Office 12 nga nakabase sa Macar Sigil Road, Barangay Tambler, General Santos City, makita ang truck gikan sa taas nga bahin nga nagkakusog ang dagan ug nagtakilid tunga sa dalan. Puno sa sinakong bugas among truck, nadamay usab ang kasugat nining tricycle nga nalagputan og sinakong bugas. Sa kabugat sa karga nining bugas, dili na makaya sa pagpreno, hinungdan nga dire-diretso kini paubos. Mayo na lang nga nakabig pa sa driver ug nilikayan ang checkpoint kung asa ana ang mga pulis nga nagabantay. Gilawong gitabangan sa mga pulis ang driver nga swerteng minor injuries lamang ang naangkon. Gilimpyuan usab dayon sa mga pulis sa kalsada asa nagpasad ang mga bugas aron dili mabalda ang dagan sa trapiko. Nasayran nga mokabat sa 200 kasakong bugas ang karga nini gikan sa Cotabato nga i-deliver unta sa Maasim, Sarangani Province. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.